Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Shit! Dali! Gregi, unsa ba? Buhi ko! Uban ako. Gregi, utabot buhi ko. Gisakitan ko. Kay gihagit ko nimo. Mao nga uban ako. Gregi, buhi ko ha. Musingkit pa ko. Sige. Gregi, unsa pa buhi ko? Sige, singgit! Tanawon ta kung kinsay mauwawan kung buhato na nimo. Singgit! Kini Brad. Sa unahan, mao na na ospital, Brad, ha? Ilugar lang kung atubangan dito, ha? O keep the change na lang, Brad, ha? Wa pa gali kay gitunol nga pretty bird, ingol kang keep the change. Mag-keep the change karon bigo ka sa kumo na karon. Salain? Nung sa mga Brad, oy, dili ka man ka komedyahan, oy, juk-juk, from to ako agad. Wasam ko magjog Brad. Di mapahinuon ka pasero na ko yung taxi nga akong giihaw kay wayo ko piti. At tabas-tabas, oy. Sure ka, gaw? Gaw-gaw ya. Gaw-gaw ka na, labaw pa ni sure. Kasi gusto kang sampol. Kasi punan ka. Ikaw ko isunod. Kaunong ka. Gaw. Dili lang ko, oy. Manong lang ko. Mabayan ako, iuno na ni taxi, gaw. Unahan pa ma-hospital. Ay, kulang ka kung kwarta. Uy, igo-igo ram ng dala na kung kwarta. Ihuno na ko na yung dapita, gaw. Ihuno na kay, maglakaw na lang ko ingon sa ospital ba? Gaw! Gaw, kahit ang rin mo kohonong gaw. Ay, may manago pagkamok mo na niya. Ay, aguroy! Ay, si Monoy, may motoy man niya. M.O. Mo! Karaan! Bayad na bayad! Karaan! Ay. Baby Roy, kamaupo na. Imbis akong giminaruan. Ako na may nooy, naminaruan. Oy! Ay, asayom na ako ng penitensya. Oy, iku-ikurom na ang lakunon pa ingon sa ospital nga nahimutangan ron ni ng tansyang. Hula! Si Corina Marvin Sanchez? Siya ka nang nagalakaw nga ginuntan sa auto ni Dungkrige? Dili ko masayop. Dili gud mahimo kung masayop kay husto man ko. Ato na. Gibabagan sa auto. Daling na naog si Dungkrige. Tuwara pa. Gunita niya ang bukta ni Corina nga nagasigi og lugnot. Arte kayo, dili magpagunit. Murag gustong pasakyo nitong Krike. Awa. Gakong cellphone. Ako nagbidyuhan. Kaya na ba niya? Ano yan? Guys, live kita karon ha? Magkabirins na to karon ni magkabirins ako ni Dungrigi o Corina ha guys? Corina Marvin Sanchez Caballero. At angin ninyo ang duga mga detalye ilabot ani guys ha? Tuwara guys. Napasakay yun ni Dungrigi si Corina's auto. Oy! Balo lamang kung napugos ba kay hakato aron ingnon? Hibaw na mo mga babae guys nga makayon gali tsar pag yun magpapakyut pag yun wala rin siguro nga nauwaw sa daghang tao nga nagtanaw sa ilang isina. Bitaw amot kung yabak ang kabubuton nga may uban na lang. Tuwa na guys. Magalisod na tag kabirit ini guys kay misutoy mag-auto. Oy! Hangto na lang sunod nga higayon guys ha? Bye-bye guys! Oh,
Thank you for watching na lang, guys! Hus, kumuha nga, oy. Wala na. Mao na to. Buka na po kini. Ihunong kining auto, Greggy. Unsa ba? Manaog ko. Ihunong kining auto. Ihunong, nakasakay na noon ka? Bahunong mo na noon ako. Kinagpakauwaw ka lang. Daghang tao ang nagtanaw sa atong palibot. Nawaw ka o gusto lang yung muban ako? Unsa? Nabuang ka? Oh, yes, nabuang na gyud ko. Greggy, utang buot. Ihunong ning auto. Adto ta ka ihunong sa dapit nga way makadisturbo na to, Corina. Nga kita rando ha? Unsa? Dili. Ihunong kining auto, Greggy. Ihunong kini. Nga sa ato pa, Dodot, Mais, si Tito Greggy ninyo ang nangabagas sa pag-ospital ni Mama Tansyang? Opo. Maugyod pa, Francine. Buotan kaayo si Tito Greggy. Gitabangan po mi niya dere. Maghatagan siyag baw na mo og pamliti. Karon gani sa paghatod ni Noy pit na mo dere. Gipalitan mig among pagkaundaan aron dili na ko no may maproblema. Oh. Pagkamaayog yun ni Greggy. Dili ta magkabayan sa tanan niyang natabang og nahimo na to. Maugyod pa. Pero pa, mauli man kuno ka ingon ni Noy shoot. Kano sa man cute pa. Kay kimingaw nag-cute kay minimo. Bitaw, uli ko diri oy. Bisan pa nagsalag. Bitaw pa. Uli na pa. Daghan ang rason nga no nga dili sayon alang nako ang pag-uli diha, Miles. Dudot. Usa na nga sayangan ko sa kwarta nga akong magastos sa akong pag-uli. Kaya ang kwarta nga akong igahin sa pag-uli diha, mas maayo pag ako na lang ning ipadahan ninyo diha. May magasto pa mo sa inadlaw-adlaw ninyong paginahanglan o unsa mang gastuhan diha. Dili ba? Sige lang, good. Kung wakay ipadana mo pa, basta makauli lang ka. Oo. Dili lang ko mo promise, Miles. Dili lang ko mo pasalig nga magkauli gyud ko. Kay wa pa ko makapanangin sa kompanya nga akong gitrabahoan. Usa pa, importante kayo ang akong trabaho diri. Ug dili sayon nga mabiyaan ako ang akong obligasyon diri. Panghangyo lang, good pa. Sige na pa. Uli na pa. Kuya Dudut, no. Uli na pa. Greggy? Unsay buti pasabot ini? Sudlo na na kini dapita. Kakahuyan na kini. Mag-unsa ba ta dinhi, ha? Nabaw kong hisabtan mo na kung mag-unsa ta din Corina. Ayaw mo lang kung pagpakaroon ingnon pa. Nabuang ka ba? Greggy, no! Hutang buod. Ayaw ipadayon ana as imong hunahuna. Maluoy ka. Atagi ko gigayon, Corina. Nga matambalan ang akong kauhaw nimo, ha? Unsa? Nabuang ka ba? Magkapila na magkasultihi. Nga nabuang na ko. Kung di ka naangay pang mangutana pa na ako, ana, kay ako na ka nang giangkon. Greggy, utang buod. Sagdihig lang ko, Kinaibaw ko nga sa akong buhaton. Malipay ka sad. No, dili. Dili ko. Manaog ko. Sige, manawag ka. Ikaw, kung ganahan kang magdakop-dakop ta dinis kakahuyan, okay ra. Greggy, suod ka mong higala si Francine. Ayokong inaan. Kung uyunan lang ko nimo sa tanan kong gusto ko rin, ihatag na ko nimo bisag unsay imong gusto. Buhaton ako ang tanan, malipay ka lang. Dili. Dili, Greggy. Dili. Corina. Ayaw. Kabuang ka. Tagtangan
Makabuang ka, Corina. Makabuang ko. Oh, Diyos ko. Nabuhian ako ang baso nga akong giimdan. Noon sa man ko. Gigunitan ko man ginunta ni Untarong. Diyos ko. Unsay puti pa sa puti ni. Ginoo ko. Si mamatan siya ka. Unsa na kay iyang kahimtang. Ginoo. Ikaw magbubuot sa tanan. Kay ikaw ang tagiya sa kinabuhi. Pero kung mahimo, hatagi og kay gayonan sa mamatan siya nga mabuhi. Gikinahanglan siya ni Corina nga iyang anak og sa iyang mga apo ni Dudot ug Miles. Si Corina sab, dili lang gyapon makontak ang iyang cellphone. Lakip na si Greggy nga pwede untang nga akong mga ma-follow up sa kahimtang karon ni mamatan siyang dito. Ang inam yung duha ka cellphone ang dili makontak. Unsay buot ipasabot din eh. Unsa man. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!